Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules o gapitsa 29 na. Buwan mahigala sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhilamang gihapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sutanan karong buntaga mga kaigsunan. Ang pag-asa ni pahibaw nga wa sila gimonitor nga low pressure area apan ang intertropical convergence zone kon ITCZ mo'y nakapikto karon og nipauwan sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Straight to the point. Wala magkasinati ta mahigalang mga pagwan-uwan pero wa ray LPA nga na monitor mahigala ang pag-asa matud pa. Nakatanig pagtagad rubutaga sa paduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Importante ni mga higala kay nagsingabot na ba ang adlaw sa mga santos o adlaw sa mga kalag. Ya mamisita sa sementeryo mahigala ning mga Katoliko nato nga mga kaigsunan. So mahinungdan nga importante kayo nga ato sad mahigala mahibaw-an unsay lakaw sa kahimtang sa panahon ni ining adlaw o sumaabot pang mga adlaw. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin reward money para sa madakpan ang nagpusil patay sa usa ka sakop sa CIDG7 nisaka na ngadto sa tunga sa milyon ka pesos. Straight to the point. Ato ni pagtagad mahigala pirmero 100,000 pesos, nisaka sa 200,000 pesos o karon nisaka na sa 500,000 pesos. Straight to the Ato ni point. pagtagad butaga sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, Governor Pam Bariccuatro na sorpresa sa pagkatudlo nga chairperson sa Regional Development Council 7. Apan iyang gihangop ang gihatag nga pagsalig ngadto kaniya bisan og bag-o pa lang kini sa iyang pagserbisyo. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karong nga buntaga mga kaigilaan sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Pam Bariccuatro mahigala unang higayon nga dunay mga panagtigom sa RDC sa Regional Development Council. Gi-nominate siya mga higala apan mi decline si Pam Bariccuatro. Okay ra to mahigala ang pag-decline kay at least makafocus siya mga kaigilaan isip governor sa Cebu. Apan karon ang Malacañang mahigala mo may nitudlo niya. Kay nakita mga kaigalaan matud pa sa ilang pagpaniid nga aktibo mga kaigalaan si Governor Pam Bariccuatro o bag-uhay pala nakalingkod nga governor medyo na-evaluate mahigala nga maayo ang iyang agi. Muna nga bisan pa man og mi-decline siya ato karon gitudlo magi siya. So matud pang Pam Bariccuatro mahigala na sorpresa siya sa pagkatudlo niya nga chairperson. Apan iya kining gihangop ang paghatag o pagsalig ngadto kaniya mga kaigalaan. Straight to the point. Now, in the part po ni Pam Bariccuatro, sakto sa niyang gibuhat mga sukit paminaw, kay human naman sa ni balibad indakin. Apan sa iyang pagbalibad, karon ang Malacañang naman itudlo niya, suwa na sa makabalibad. Sa inanay mga higala, niining mga panahon na karon labi na, nga ang Sugbo mga higala dunay giatubang, nga katalagman sa linog dito sa northern part of Cebu. Ang matarong lasad mga kaigalaan sa usa ka gobernador, isip inahan sa lalawigan sa Sugbo, nga imong tigbabaw ang constant communication mahigala ngadto sa Malacañang niini mga panahon na ang kining matawag nato mahigala nga hatag mahigala o ganunay nga mga komunikasyon aron nga dunay mga kalambuan unya mahigala nga mahatag pag-rehabilitate usab ngadto sa northern part of Cebu. Straight to the point. Although ang probinsya sa Sugbo mahigala do na may gahin, in fact dako naman ning kwarta mahigala nga bubo mga kaigalaan alang sa northern part of Cebu. Ang bugo manggani mahigala may natagaan dako-dakong budget pero kinahanglan gyud og tabang sa national government. So kinahanglan nga ang mga leaders dito sa ubos do na mahigalay
pakigsandurot ngadto sa national government alang niining mga tabang mga higala. Mamaora sab ni Indeken sa kang Tining Martinez ba. Bisa pag magkontrapartido si Tining o si Pam, pero considering nga doon na mga higalay katalagman, angay matarong lagi para katining nga makig-amigo sa tanan. Suod naman sa daan mahigalang kanhi Gobernador Gwen Garcia, kay iya man ang kauban sa politika. O nya, kontrapartido mas Pambari 4, apan ining panahon na dili angayan nga magkontra-kontra, labi na kay ni ay katalagman. Importante, amigo tanan, mas maayo, tungod og alang sa imong katawhan diha sa bugo. Mao sa di mahigala in department kay higalaan ni Pambari 4, kung mahimo amigo tanan, gumikan mahigala sa bag-utang na igo og linog. Kining atong lalawigan sa Subo, labi na ang northern part of Cebu. Unya, sige para ba ang aftershocks? Straight to the point. Atin tagag pagtagad lubutagas tumaduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin Talisay City Hall nakadawat og bomb threat kagahapon. Hinungdan nga gisuspenso ni Mayor Samsam Gulyas ang trabaho sa mga empleyado samtang gisiksik ang tibuok City Hall building. Straight to the point. Atin pagtagad ron mahigala kinini ang ni naman ni mahigalang klaro unta mga kaigsunan ining ato mahigala mga cellphones giparehistro nung tani klaro hasta ni mga numbers, pero naunsa man nga nagsige man gyapon ni mga threats mahigala mga bomb threats niya di man gyapon masakpan unsa naman ning kalakiha. Straight to the point. Ngano man unya nagkomedya ra ni sila nga maghatag og bomb threat, maka hasol magos trabaho, maka derail, maka discarrel sa trabaho mga sukintig paminaw. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutagas tumaduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Antod ron, wa pagyud in taon mga kaigalaan masakpan. Iparegister na ni mga numbers. Unya paghuman naghatag gyapon og threat mga kaigalaan. Wa gyapon, no? Murag gisamot pa gyud hasta ni mga higala mga mangilad ang atong SIM card registration law. Naa na gi-implementar na. May pa na to mahigalag hisgot ana nya ang ato mga otoridad mga kaigalaan. May pa mga kaigalaang ni discuss nga mao na gyud ni SIM card registration law. Nanatay balaod na aron gikuno nga di na masakpan na gyud kana mag-text, mag-chat-chat mga higala nga manghulga kana mang-scam. Karon na sige man lang gyapon. Mura magwa man tay kon ani mura pulpul man kay mo dakop mga higala ning dakpo ni mga kriminal ani. Straight to the point. Pagtagad lubutagas sa Banduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Senador Mark Villar maoy labing dato sa mga senador, no? Samtang Senador Francis Chis Escudero ang labing kabos nga senador base sa ilang pagawas nga Statement of Assets and Liabilities and Net Worth. Straight to the point. Tagag pagtagad sa karon nga buntaga mahigala sa atong pabanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Independent Commission for Infrastructure subli nga isubpina si kanhi kongresista Rizalde Co aron motunga sa investigasyon may kalabutan sa anomalusong flood control projects. Straight to the point. Os pagbalik sad mahigalang Ping Lacson matod pang kay Tano welcome development na. Pero hinaut unta nga ang direksyon ni Lacson ang gukuron ang mga kurakot gyud. Atong panid-an kay duna kunoy importante nga witness si Lacson. Ikaduha imbitaron og balik katos Gutisa. Unsa kay natabo ni Gutisa may gala dugay na ra ba kaayo mga kaigalaan nga taud-taod ra bang panahon. Nitago ba kas Gutisa o ginegotiate pa ba kaha? Unsa gi kay real score ani ron? Mura magdudugay gyud pumayo day. Basin og kini ni ang gitaguan nis mga Marines or ginegotiate ni dito mga sukitig paminaw aron nga motambong sa kini ni ang sunod nga hearing nga malahi na unya ang tunada. Naunon gani umubarog siya sa prinsipyo. Nagatanig pagtagad mahigala unya si Lacson dapat po niyang imbitaron sa Saldico. Kay pirmiro ra ba niyang ingon dili maimbitar kay tungod sa interparliamentary courtesy kay kuno si Saldico usaman ka congressman. Nya karon kay ni-resign naman pagka congressman. Suwa na interparliamentary courtesy. Angay nang imbitaron no ni Lacson. Straight to the point. Ingon hod mahigala nga litsod man kay unta kasabot og asang address. Askang lisura gyud. Atol nga gi katawa mahigala kini guman pang mga sekretary niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo